Nagkadayang reaksyon o kasinatian sa mga Sugbuanon sa pagpahigayon sa 48th ASEAN Leaders Summit karong tuiga dinhi sa nasod. More of a mixed emotion. I really appreciate and I feel like we are privileged that ASEAN chose us to host this time around. Pero okay raman ang kuan nila. Diri giheld ba? Apan kung adunay nalipay, anaasay masulubon sa maong kalihukan. Sama na lang ni Simo, usa ka motorcycle delivery driver, kinsa mipadangat siyang kasubo sa kasamtangang kahimtang sa nasod. Mas naglabi ang kanang wanay pag-asa. Mas naglabi way pag-asa pero kana ila sa summit sila ra magyapon nalipay na wala ba di kalabot ang mga tawo na. Alang kang Simo, bisan pa man sa mga posibleng maanindot nga epekto sa mga Leaders Summit, nawad-an na siya og paglaom alang sa nasod tungod daw sa mga kurap nga politiko. Pikto ang gas na lang nga fuel subsidy wa mo klaro. Way klaro diri sa kuan wa mo klaro kay ultimo dapat fair tanan. Mayong kang kuan impact sa atong kuan crisis diri sa atoa dapat kutog-katong na yung mga kuan tagag subsidy, fuel subsidy, automatic fuel subsidy. Samtang gipahigayon karong adlaw Mayo 8 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang ika-48 nga ASEAN Leaders Summit. Ang maong kalihukan gitambungan sa mga prime ministers o mga leader sa 11 ka mga state members sa Association of Southeast Asian Nation kon ASEAN mao ang Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Lao People's Democratic Republic, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam ug ang bag-ong full-fledged member ang Timor-Leste. Tumong sa mong panagtapok ang paghisgot sa mga krisis nga gitubang sa rehiyon aron kini mahatagan og insaktong solusyon o pagtagad. Tungod sa nasinating panagbangi sa mga nasod sa tunga-tungang kasadpan, isip chairman sa 2026 ASEAN, gi-prioridad ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang hilisgutan sa energy o food security, lakip na niini ang disaster resilience nga mo'y usa sa labing dagko nga suliran nga giatubang karon sa rehiyon. For the Philippines, we made the difficult decision to recalibrate our ASEAN chairship hosting in response to the Middle East conflict through the scaling down of non-essential activities and shifting of applicable meetings from physical to virtual platforms. Ang ASEAN Summit kaduha lamang sa usa ka tuig mahitabo ug matag tuig sab mag-ili sa host country. O karong tuiga, ang Pilipinas mo'y nahatagan sa dakong responsibilidad sa pagpangulo sa mga aktibidad o related meetings niini human mibalibad ang Myanmar. Sa kasaysayan sa ASEAN, ang 2026 Summit sa Cebu ang labing scaled down o bare bones nga hosting tungod sa nagpadayon nga krisis sa lana o ekonomiya, diin gipamove-an ang mga kalihukan o gihimong online ang katusan ka preparatory meetings aron makadaginot. Bisan pa man sa nagkadayang opinyon sa mga katawhan kabahin sa maong kalihukan, nagpabilin ang nakahiusang singgit o paglaom nila sa mas maayo og hapsay nga kaugmaon alang sa tanan. We may not see really the end of the tunnel as of the moment, but I always have kanang huge hope for the Philippines that someday we will be able to really be at par with the other nations. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.